TV5 Network giklaro nga wala gi-splice ang same-sex marriage video interview ni Pinoy boxing champ Manny Pacquiao sukway sa mga migawas nga pagkwestiyon sa mga kritiko. Ang interview ni Pacman gipost sa Facebook page sa Bilang Pilipino ug matod sa uban nga posibleng ang editing sa video mao'y nakadugang kung nganong nawala sa konteksto ang statement ni Pacman kalabot sa isyong same-sex marriage. Sigon sa Kapatid Network nga wala sila intensyon nga mabati ang imahe o reputasyon ni Pacman. Gani ang video gi-upload dayon sa susamang adlaw sa interview. Gihatag usab daw sa network ang tibuok raw copy sa video ngadto kang Pacquiao sa kampo ni Pacquiao. Kaya namdumang gibati ko sa netizen si Pacquiao human siya miingon nga ang mga gay people nga anaa sa same-sex marriage are worse than animals. Apan nangayo orasab dayon si Pacquiao ug pasaylo sa mga tao human sa iyang gibuhiang statement.